sa kalibutan ang adlaw sa iyang pagbalik. Si Jesus balik yun, ang ilhanan makita, hapit na ang pagbalik ni Jesus. Makinata ang ilhanan, ug mabati nato sa palibot. Ihangan lang ang mga mata upang andam, kay hadoon na siya. May mga kagulihan dinhi sa kalibutan, ug may salipay kaniya ang